Nganong gitawag man si Maria og inahan sa Dios o sa English, Mother of God? Gikan ba kaniya ang pagka-Dios ni Kristo o si Maria ba usab ka Dios? Salve Regina, Mater Misericordiae. Sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 25, we can read, "The whole concern of the doctrine and its teaching must be directed to the love that never ends." Sa ato pa, ang doktrina ug ang panudlo sa simbahan dapat mohatod kanato ngadto sa gugma nga walay katapusan, ug kinsa man ning gugma nga walay katapusan, mao ni atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa, kung sutao nato kung nganong gitawag si Maria nga inahan sa Dios, mutanaw ta sa unahan kung kinsa ba gyud ay si Kristo. Ang simbahan nagatudlo sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 480, that we can read, "Jesus Christ is true God and true man." Si Kristo diay usa ka matuod nga Dios ug matuod usab nga tawo. Ang pulong nga inahan sa tawag ni Maria nga inahan sa Dios, nagpahinungod kini sa human nature ni Kristo. Kung sa Juan 1, versikulo 14 pa, ang pulong mipuyo uban kanato. Ang pulong nga Dios sa tawag ni Maria nga inahan sa Dios, nagpahinungod kini sa pagka-Dios ni Kristo. Matod pa ni San Juan, ang pulong dihana, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Si Maria gitawag og inahan sa Dios dili tungod kay nagikan kaniya pagka-Dios ni Kristo o si Maria mismo Dios ba usab, kundi inahan sa Dios ang mahal na Birheng Maria tungod kay si Kristo matuod ni Dios ug matuod nga tawo. Amen. Amen. Fellow pilgrims, thank you for watching. Until next time, may God bless us all.